Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Nga igsoon, padayon ta naghimo sa atong nobinaryo sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santos nga Rosario. Nya karon sa adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni Santa Teresa sa Avila, Birhen og doktor sa simbahan sa Carmelite sister nga dako sa kay nahimo sa atong simbahan, nagsunod sa panig-ingnan ni Kristo ug sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. Padayon tang magampo alang sa kasulbaran nining atong giantos ron na pandemic, ang COVID-19 nga mahunong na unta ni, ug ang ato sang pagampo ug pagpasalamat sa Ginoo tungod sa atong mga benefactors, mga donors nga nagsigig tabang nato dinhi. Ato rong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ibukbo kanamo, Ginoo, ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagkatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo sa iyang pagpasakit ug pagkamatay sa krus. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Gikan kang Pablo, apostol ni Kristo Jesus, tungod sa kabubuton sa Dios, alang sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Efeso, nga matinumanon kang Kristo Jesus. Ang Dios na atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo sa grasya ug kalinaw. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pakigiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, dipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo, aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan ug tuyo. Daygon nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato, pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo, sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios, nga sa walay sukod, gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam o kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tinaguang laraw nga iya nang gibutan nga tumanon pinaagi
Kristo. Ang laraw sa Dios nga tumano niya inig-abot na sa hustong panahon. Mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit ug sa yuta, ubos sa pagpangulo ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awiti ang Ginoo og bag-ong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadangat o nakadaugan alang kaniya, ang iyang balaan nga bukton. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang ipahayag ang iyang katarong. Nahinungtong siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon alang sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamong awit, pag-awit kamong pagdayon. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awitig pagdayeg ang Ginoo uban sa alpa ug sa mananoy nga awit, uban sa mga trumpeta ug sa tingog sa budyo, pag-awit nga malipayon at tubangan sa hari, ang Ginoo. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon, pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta, ang mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan. Kay sila maoy nagpatay sa mga propeta ug kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod niini ang kaalam sa Dios nag-ingon, padad-an ko sila mga propeta ug mga sinugo
ug ilang patyon ang uban, ug ang uban ilang lutuson. Busa silutan ang mga tao niining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gikan sa pagbuno kang Abel ngadto sa pagbuno kang Zacarias nga gipatay tunga-tunga sa halaran ug sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo, silutan ang mga tao niining panahona tungod kanilang tanan. Pagkalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang yawi nga maoy moabli sa pultahan sa balay sa kahibalo, apan kamo mismo dili mosulod o gisanta ninyo ang buot mosulod niini. Sa pagbiya ni Jesus niadtong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo, ug nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag aron hisakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining mga tao nga magsigig kadungog sa mensahis Ginoo, nya magsigig angkon nga mituos Ginoo, pero dili mosunod sa pulong ni Kristo, tawgo na niya og alaot. Alaot. Kamo, unsa man mo, alaot o bulahan? Kinsa man ning taong bulahan, kanang motuog Ginoo, niya mosunod pag yun sa sugo ni Kristo. Niya kasige mong sunod sa sugo ni Kristo. Tanan gid niyang gisugo, inyo yung sundon. Oo na, paingon-ingon mong bulahan niya, parihara deta. Kaning atong sounds bag-o na ni. Ang sama niyong paminaw, nindot ba? Nindot? Klaro ra diha? Nya di lagi mo mutubag. Klaro naman ka. Anong maghilom-hilom mo diha? Kaanogo na ning atong sound system nga porting mahala ani nya inigsulti nako, duko-duko, ana lingi-lingi lang. Kana bang maningkamot gyud ba nga dili makatubag? Mga igsoon, lisod ba ang pagsunod sa pulong ni Kristo? Lisod o sayon? Kung ikaw nituo kag tinuod sa Ginoo, porting sayuna, sundon sa sugo ni Kristo. Pero kag imo ganing gihigugma mao ang kalibutan, nya wa ka magsunod niya, wa sa ka motuo ang iyang gisulti pulong sa Ginoo. Wa gyud porting lisura. Porting lisura. Dahil kausa ka ni si nakadungog kong istorya ba nga kani kuno si Santa Teresa sa Avila. Niya kuan man ni siya kanang energetic kay ba reformist man ni siya kay ang mga niadtong mga 16th century, 15th century porte namang yawaas mga batasan kasagaran sa mga religious ug sa mga pari. Ano bang yawan o na gyud kay ba materialistic na gyud kayo muna nga ni-initiate si Santa Teresa of Avila, kuyog nilang San Juan de la Cruz or Saint John of the Cross o reform sa kinabuhi nya perti mang daghanang pag-antos, daghang yung pag-antos yang nagian kay dungtan man siya, kontrahon man siya mismo sa iyang mga kauban o sa iyang mga superior. Nya perti yung daghanang mo batok ba mao tong nakaingon siya kausa nga nagistorya sila sa Ginoo, iyang gipangutana, ingon ani baka mo tratar sa imong suod nga higala nga imong hatagan og daghan kay kasakit
Nya ningon dayon kuno ang Ginoo, oo, maunay akong style. Basta suod gani ka, daghan jud kag maambitan sa akong kasakit. Nya ningon dayon kuno si Mother Teresa, no wonder jutay na kaghigala. Awa mo kasabot. Iyang gipangutahan ng Ginoo ba nga mao ba gid imong style nga kon magkigigala ka, imo yung tagaan daghang igkalisod. Yan itubag mo sa Ginoo, oh, mao na akong style aron makashare jud ka sa akong mga kalisdanan. Ingon din siya, mao din na jutay ra kay kag amigo. Nya kamo nabilong mo sa jutay nga amigos Ginoo o sa daghan nga nagsigig lutos sa Ginoo, gasigig sa likway sa Ginoo. Mataghimo natog sala, gisalikway nato ang Ginoo. Matag question nato sa iyang gisulti, ato siyang gisalikway. Kana bang questiono nato ba? Sama nang moingon ang Ginoo, pasayloa lang kapito ng imong kanang nakasaad nimo. Ikaw sobra na sa tingali na uy. Ana, wa mo moingon ana. Pasudla sa inyong balay ang mga way balay. Ikaw di sa tabagdang hagoy karon panahon na lisod na ron eh. Kana bang mga inana bang? Wa mo anang sinultihanan. Na, di mo amigos Ginoo ana. Mga kontra mo sa Ginoo. Labaw na gyud mo ingon siya, ibaligi ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa kabos. Unsa may inyong itubaga na? Muna magis ginhawa na itong tigom, nga ibaligya, ipanghatag na noon, nga anak pag nato ihatag anang mga tao nga gayaka ramang ginadiha. Kaya kanang kasagara sa mga kabos, kanabiyan ng mga tapulan, mga bisyoso, mao na sila, ang mga kabos, nga adto na noon ihatag, nga purti nimong pundar, ipabaligya na noon, ipahatag na noon aning mga tawhana, nga nagsigilag standby, mga sugarol pag yung kaayo. Mao kinaisagad na himong kabos. Tagaan na nimong yuta, ipamaligya, human isugal, iinom, isuyop, kabos na saan. Na, ibaligya nimo tanan nimong yuta, imong balay, ihatag nimo nila, isuyop na nila. Nya, kabos na po sila, ikaw kabos na saan. Sakto ka nang gisulting Kristo. Sabay, sakto dili. Wa na. Umingon kang sakto, ibaligya. Dito igulit ni mo sa inyo. Kapanagan na. Di tingali. Kaya umingon kang sakto. Igulit ni mo sa inyo. Dawog lang yapong ikan ng imong yuta. Igihan yapong kas imong balay. Partikular yapong ikan ng imong mga gamit diha. Way kapuslanan ang Panginoon nimong sakto. Ug mao na ang kinaiya sa mga Pariseo ug magtutudlo sa balaod. Matud pa ni Kristo, ingon-ingon mong sakto ang gibuhat sa mga propeta, nya dili sakto nga gipatay sila, pero ang inyong mga batasan karon liwat mo sa inyong katigulangan. Si San Pablo sa unang pagbasa, iyang gibandilyo dinhi, ingon siya, kay naluwas kita tungod sa kamatayo ni Kristo sa ato pa napasaylo na ang atong mga sala pagkadako sa grasya sa Dios. Iyang gisgutan ang kamatayon ni Kristo. Mga igsoon, kanang pagbaligya sa atong tanang kabtangan niya ihatag sa mga kabos, ikatumbas ba na sa pagpakamatay ni Kristo para nato? Igog na ba nang ibayad sa iyang pagpakamatay para nato? Dito ba? Dili. O nga nang di man mo mabaligya. Di giday mo mubayad sa dako kay natong utang sa kamatayon ni Kristo, aron lang ta tagaan og kaluwasan, aron lang ta dili maimpierno. Di ta mubayad ana. Iyang gilukat ang atong kalag gikan sa kamot sa yawa. Aron di ta dadon sa impierno, ang iyang gibayad, ang iyang dugo, ang iyang kamatayon, niya kita pabayron lang tag atong kwarta, atong balay, atong sakyanan, di na ta mo bayad.
Wa pa maganita patya, wa masad mingos Kristo pagpalansang mo sa krus aron maluwasan mo kay nagpalansang ra ba ko sa krus. Wa oy. Siya mo'y nagpalansang, pero ilansang ta, okay rasad. Total, dito mo sa Kristo, pero ang iyang requirement na to, biyai lang ang tanan para nako, igo na na. Biyai lang tanan. Kanang imong bana, iguli nimo biyai. Kanang imong asawa, iniguli ron, biyai. Nya sundas Kristo. Kanang imong anak, iguli ron nimo, biyai na. Nya sundas Kristo. Nya inigsunod nimo ni Kristo, mingon ka, unsay akong buhaton Lord? Ingon siya, higugmaa ang imong bana, higugmaa ang imong asawa, higugmaa ang imong anak. Uli na sa inyo. Pero di uli kas inyo tungod kay nituman ka sa sugo ni Kristo. Di na tungod kay nawili kas imong anak, di na tungod kay nawili kas imong asawa o sa imong bana, tungod kay nahigugma na ka ni Kristo. Unya kay ang imong bana kusog mo kay musuyok, kusog mo kay mga bit, masuko pa ka di na. Di na ka masuko, nga naman, wa man ka mawili niya. Pero nagtuman man ka ni Kristo nga higugmaan ng imong bana, ang magsige kang higugmaan ng manuyupay, magsige higugmaan ng nangabit. Nga naman, nagtuman ka ni Kristo, porte masang kapulanas imong mga anak. Sige lagduaan ng computer, nga dagko pa dyan kay kaon, bugo pa yun. Labi na karon nga nag-online teaching na lang, samot na yung kabugo. Nga magsige pa kagyaw-yaw. Di na, kay wa naman ka mawili nila, wa naman ka ma-attach. Pero imo silang atimanon, imong higugmaon, tungod kay na nagtuman na kasasugo ni Kristo, ni ilaka na si Kristo maugyod ang imong hatagan sa tanan. Ug mao ni ang hagit nato ron, sige tag rosaryo, sige rosaryo, gihisgutan nato ang kalipay sa tong usa, kahayag, kasakit, himaya. Kining upat ka misteryohan sa atong santos nga rosaryo, naghisgot gini sa kinatibuk ang kinabuhi ni Kristo. Kung ato lang ng pamalandungan, pastilan maliwat kita sa mahal nga Birhen Maria nga mikuyog sa kinabuhi ni Kristo dinis kalibutan, gikan sa kalipay hangtod gyud sa kasakit ngadto sa himaya. Nya ganahan mo mukuyog ana. Ganahan? Ibaligya na ng tanan. Baligya yun. Pasabot, ayaw yung kawili. Ay yung kawili, anak. Gabi imitaw, tigo mi sa akong grupo din nga among gitawag og COVID-G. Na may grupo din na mugna-mugna na COVID-G. Kung sa may meaning anang COVID-G, amo nang gitawag og Center of Very Insightful Dinner Group. Manihapon mi niya mag-sharing-sharing mga pamilya, muna madaghan kay mga insights nga among makuha. Niya gabi iga-sharing mi, sige silang pasalamat pagkadaghan sa nangausab sa among kinabuhi, Father. Bisan kining ato informal, niya ako stress kay ko, ningon sa tong usa kay naman dahil mga public servants nga among kauban, mga businessman, mga kuan dia. Stress kay ko sa una pa der, karon nga na-appeal na ko niya atong grupo, relax na kay ko. Kanta-kanta, inom-inom, kaon-kaon, nya sharing-sharing, hilak-hilak gamay, ana, katawa-katawa sa joke-joke. Nako, nilitaw, nindot kayo. Nya kuyog man sila sa ilang mga pamilya, ilang mga asawag bana. Ako sa nga pari, sige sa kong ingon na, ndota kag naas ko'y ako. Pero kay nagsunod man ko sa Ginoo, pa anak ko mawili anak ko maatat sa anak, pero naagyon man sa tingali, pero di na lang kay nato nahon-nahon. Aga na ba makaton ta pagpuyo sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo nato, tungod kay dili tungod kay gusto tang malipay aning kinabuhi, kung dili tungod kay nahigugma tang mosunod sa Ginoo. Kay kung ang akong pagkapari o ang pagpadayon sa akong pagkapari para ko malipay ani akong pagkapari, way kapuslanan. Pero kung ako ning gibuhat kay nahigugma ko sa Ginoo, lipayon ko sa Ginoo. O ang kalipay nga ihatag na rin ako,
sobra pa sa akong gikinahanglan. Kay kung ang Ginoo gani mo imuhatag mga igsoon, sobra gina sa atong gikinahanglan. Nanginahanglan karon kalinaw, sunda lang Ginoo. Tagaan kaniyang sobra pa sa imong gikinahanglan nga kalinaw. Nanginahanglan kag kalipay, sunda lang Ginoo. Tagaan kaniyang kalipay nga sobra pa sa imong gikinahanglan. Nanginahanglan kag healing, kanang kaayuhan sa imong lawas ug kalag, sunda lang ang Ginoo. Tagaan kaniyang healing nga sobra pa sa imong ma-imagine. No, hastagod ang imong sakit, mura nag-healing. Hastagod ang imong kamatayon, mura na og exciting event. Digya po mo to. Siya kung matapos ning nobina o di ko ka-convincer ninyo, no? Sige, manindog na ta. Mga igsoon, atong himuon karon ang nobina sa Mahal nga Birhen sa Santos nga Rosario. Mga igsoon, ang atong maaghop uyamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santos nga Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agap, nagtudlo ug nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, may pahibalo ug midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario. Tungod niini nabag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining Santos nga nobina. Pag-ampo sa ikawalo nga adlaw. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios ana kanimo, bulahan ka sa mga babaye nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo, nga maoy arka nga buhi, diin anaa ang mana sa himaya. Ang tiyan mo nga maoy maanyag uyamot nga sawod, nga gitiguman sa mga yamon sa langit. Ang tiyan mo nga maoy santos nga sudanan nga nahimutangan sa labing bililhon nga hiyas nga mao si Jesus. Ang tiyan mo nga mao'y paraiso nga maanyag nga gidayan-dayan sa mga rosas sa labing hingpit nga pagkaputli, taliwala sa maidlot nga mga tunok sa kasakit, diha sa pasyon o kamatayon sa imong may gugmaon o yamot nga anak, ug sa mga liryo sa walay katapusang kahayag, diha sa kasilaw sa iyang mahimayaong pagkabanhaw. Itugot may gugmaon o yamot nga inahan, nga ipanamko namo sa among kalag ang bulahan o yamot nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus, pinaagi sa usa ka matuod nga pagbasol sa among sala, ug mataw siya tungod sa pagdawat namo sa grasya, nga maoy bunga sa usa ka matuod nga penitensya. Ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, pinaagi sa Birhen sa Santos nga Rosario. Ang inyong itubag, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Alang sa simbahan, lukop sa kalibutan, nga magmakanunayon siya diha sa iyang pagsangyaw sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang mihatag sa tibok nilang kinabuhi, ngadto sa Dios, nga magmakanunayon sila diha sa pagtuman sa kasabutan tali sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga nataktan niining COVID-19 virus, makapaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga sakiton ug ubang hut-on sa katilingban, makapaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanaligdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kalungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni Senyor San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami.
alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal o gilain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadabutan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. Alang kanila nga namatay uban kang Kristo, nga magpuyo na sila uban kaniya, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhi kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamuyo, nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot o makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo, sakripisyo gikan sa imong mga takot, alang sa pagay ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad o sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kami mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matao. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magaday kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa ulog sa hadumana ni Maria kanunayng Birhen, mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo, diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nakaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapausanon ni Maria, imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Hesukristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ining misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudom sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Teresa of Avila, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dumog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita karon pagsangpit atong langit ng Amahan, awito nato ang Amahan namo. Aku
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginharian, ang gawon ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaag kaninyong tanan. Manaw sa kanino. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, iya ko ang may panawalaman kanimo, apan mula lang nga maayon ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon ug pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi niining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pag-antos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay ug himaya sa kinabuhing dayon.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iangko kami. San Rafael Arcangel, Iangko kami. San Roque, Iangko kami. San Lorenzo Ruiz, Iangko kami. San Pedro Calungsod, Iangko kami. San Vicente Ferrer. Iangko kami. Manglingkod sumakadiyo. Mga igsoon, niining ikawalo nga nobinaryo sa atong kapistahan sa segunda patron, Birhen sa Santos nga Rosario, ato nausab nga pasalamatan ang mga tao nga nagtabang nato aron magmalampuso ng atong misa karon. Ang naglimpyo sa atong simbahan, ang atong mga frontliners, ang atong lectors o salmista, ang atong love offering assistants, ang atong kaning singer, ang pirmi na kong malimtan, ang atong tig kamera, ang atong IT, ang ato diring sakristan, ang atong Eucharistic lay ministers, o ato silang hatagag masipang pakpak. Ato sang pasalamatan ang ato rong mga offerers katong tanan nga ni offer pinanguluhan sa pamilya nila ni Mr. and Mrs. Wilfredo and Maria Bohol. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat ninyo. So pahibalo na usab ang atong pista karong Sabado na atay kana ganing kuan misa nga 5 ka buok, alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag nga mao ang atong pontifical mass, concelebrated mass nya dayon alas 3 sa hapon, alas 5 sa hapon o alas 7 sa gabi. So magbahin-bahin ang tagsimba niya matag misa, humans misa, nasa tay mga ipangtunol na mga packed meals, no? Kanang pagkaon ba? Kutob sa gigutom. Ang wa gutuma ay nang sad mong pangayo. Ato lang gutom di bitaw pista nga hatag-hatag itana. Niya nangayo tag mga sponsors, niya kaluoy sa Ginoo ang tanan natok misa, 5 ka misa, doon na nay mga sponsors sa packed meals. Tapos lang pakpakan. Niya manghatag pud ta o kining mga bugas katong tag 5 kilo na kinahanglan tag mga 100 kasako bugas para sa mga 1,000 ka pamilya. Nagkinahanglan po tag 3,000 ka canned goods na iparis nato sa 1,000 ka putos-putos nga bugas. Nya kaluoy sa Ginoo
na kumpleto na giding tanan sa atong mga donors, no? Impake na tayo. Dapat daghan pa man tingali na ang jutay na lang di ay ang atong ripakunon. So karon iwason na og ripak sa atong mga lay minister, napadihang katikista, napay mga youth. Ang tabang lang niya mo diri ha. Katong gustong mo tabang, magsugod karong mga alas 8 buntag hangtod mahuman ang pag-ripak anak. Nya ang ato di ay taas-taas o di taas-taas. Daghan-daghan ang atong main nga kana ganing pag-prosesyon sa Birhen atong himuon inig ka Biyernes. Karong Biyernes lang. So naatay Rosary Motorcade gihapon niya gihangyo nako nga kon makakuyog mo damo sa inyong mga sakyanan o sa motor kana lasang maayong kondisyon na sakyanan ha kay tumason ra ba kay padong sa tabla nya lisod ang daan sa padong adto sa Lataban gikas tabla mutuyok man ta gikan dinhi Santa Cruz, San Roque, tabla Lataban nya Liscorba balik dinhi. So muna atong main nga prosesyon alas 4 sa hapon inig ka Biyernes. Ana. So man okay na ninyo. O dili mo okay ana, wala na mo. O niya sa Sabado wala na tay prosesyon labi na karon kay nindot mo gyud nga foot procession pero di pa man na allowed karon. Niya diha sa inyong sakyanan pag social distancing lang sad mo. Ana. Okay, so ang update di ay sa ato dinhi karong mga kalihukan, ang ato diring mga trabaho murag hapit na kumpleto unya ang ato sa dihang dining hall Kalois Ginoo functional na gid siya including sa atong kalingawan na TV o sound system makasingal-singal na ta dito. Niya ang kaning atong sounds under observation pa ni kay gahapon pa ni nisugod og tingog mao na niya ang atong bag-ong sound system. Okay ra ba ninyo? Hatag lang mo sa inyong reklamo ha. O tinaw ba? Hasta diha ang mga nagtubag-tubag tinaw ra. Sige. Ay na unta makadungog na gid mo pulong sa Ginoo ani kay sa una makapasangil man mo di maklaro pa diri. Nya karon klaro na sa gayon sobra na sa kaklaro pa diri. Mga impierno honon. Sa ato sa gipamaligya nga mga slots katong 3,500 katag 1,000 kaluoy Ginoo as of yesterday ang ato nang nahalin is 1,445 na. Awa na malipay. So ang atong available slots kuha na lang 2,055. So first come, first serve. Sige, manindog na ta ug atong awiton ang Salve Regina. Exules
Iampo mo kami santa nga inahan sa Dios. Para may mo kaming tapos makadanga sa masal sa itong Ginoong Kristo. O Ginoong Dios, itugot kanamong imong mga alagad ang kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunay ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit niining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa akin. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.